Hello, mga budag. Kita karon sa balay ni Ma'am Miriam diri sa BP Home Subdivision. Atong aton ang last update para sa magpintura. Mao na kani karon ang balay sa ni Ma'am Miriam Placerca. Last paint na ni, mahumana gyud ang sa gawas. Last paint na ni or last update na ni para sa pag final pintura na pud. Aton sa sa sulod. Mo ni ang sa right side designed. Diri sa kilid mao na pud ni karon diri sa unang pagsulod nga kwarto, ang main bedroom ni siya bali. Anya ang katong diri sa pikas bali, actually mo ni ang original nga design sa balay, our housing, gi-extend ni siya. Kining niya extension na ni siya. Actually street din ni siya dito. So ari ato sa sulod. Kining diri ready for kuha na ni sa glass. Okay na niya ang PVC ready na. Pintura na lang yun ang kulang sa diri sa main nga kwarto. Diri ta sa sulod. Mao na ni kompleto na, nanay cabinet sa ibabaw diri sa ubos. Kanya ang lababo. Mao na ni siya. Naka-skim coat na tanan. Ini ang design po diri sa kilid sa kwarto o diri sa tubangan na TV o kining diri sa corner glass nga actually kanang kitabunan diha. Sliding glass na siya o kanang diri sa glass po ni siya tapad sa main door. Mo kani mana rad lito na PVC panel board o diri sa sala. Ang mana ni siya ready na siya sa pintura gid final. O mo kani ang katong dating banggirahan, lababo gibalhin na siya diri sa kilid. Mo na ni siya karon, butangan ko na siya design. Mo ni ang kwarto sa guest or ang isa ka kwarto nga katong gi-expand hantod na diri sa wuling o sa pader sa pikas balay. Pagka PVC gyapon na siya channel o mo ni ang likod nga ni di ay mo ni ang CR. Mo ni ang CR. So kung kinsa katong gustong magsubaybay or aron maka sunod sa pag kahuman aning balaya ni Ma'am Miriam Placerca, i-subscribe lang ninyo ang Engineer Dios Ropes and Rings Design. Katong gusto pumutag na sa color ani para makadaog mo 100 Gcash,
comment lang ang inyong answer diya sa comment section kay para ato mahibaw-an og kamo bay nakauna og tagna sa mao nga color aning balaya. Ang sa sulod lang nga color dili ni mao ang sa gawas. Lahi ang sa gawas ani. Okay, daghang salamat og maayong buntag. Bye-bye.